Hello, my friends! Ang gagawin natin ngayon ay mag-pray tayo ng Holy Rosary. Ang uunahin natin ay ang mga misteryo sa Kalipay, Bisaya version. So before we start, please get your rosary and guide. So, let's start. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. O Ginoo, buksa ang akong mga ngabil, ug ang akong baba mulitok sa imong kadayganan. O Dios, umari ka sa pagbulig kanako. O Ginoo, dali sa pagtabang kanako. Himaya sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon. Amen. Nagatuo ako sa Dios, Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta. Nagatuo ako kang Hesukristo, iyang bugtong Anak, Ginoo nato, nga gipanamkon sa Espiritu Santo, natawo ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay ug gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw nabanhaw, misaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaampitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Amahan namo nga naa ka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot kanamo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlawa, ug pasayloa kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug ayaw itugot nga mahulog kami sa panulay. Hinunoa luwasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami nga mga makasasala, karon ug sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami nga mga makasasala, karon ug sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, ug sa mga katuigan nga tanan. Amen. Ang mga misteryo sa kalipay. Ang unang misteryo sa kalipay mao ang pagpanamkon sa Mahal nga Birhen Maria sa Anak sa Dios sa lalang sa Espiritu Santo. Amahan namo nga naa ka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot kanamo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlawa, ug pasayloa kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug ayaw itugot nga mahulog kami sa panulay, hinunoa luwasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami nga mga makasasala, karon ug sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami nga mga makasasala, karon ug sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami nga mga makasasala, karon ug sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami nga mga makasasala, karon ug sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami nga mga makasasala, karon ug sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami nga mga makasasala, karon ug sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami nga mga makasasala, karon ug sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami nga mga makasasala, karon ug sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon ug sa mga katuigan nga tanan. Amen. O Hesus ko, pasayloa kami sa among mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, dad-a ang mga kalag sa purgatorio ngadto sa langit, ilabi na gayod kadtong nagkinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaduhang misteryo sa kalipay mao ang pagduaw ni Santa Maria kang Santa Isabel. Amahan namo nga naa ka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot kanamo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlawa, ug pasayloa kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug ayaw itugot nga mahulog kami sa panulay, hinunoa luwasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami nga mga makasasala, karon ug sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami nga mga makasasala, karon ug sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, Ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami nga mga makasasala, karon ug sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami nga mga makasasala, karon ug sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami nga mga makasasala, karon ug sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami nga mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami nga mga makasasala, karon ug sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami nga mga makasasala, karon ug sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami nga mga makasasala, karon ug sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami nga mga makasasala, karon ug sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon sa gihapon ug sa mga katuigan nga tanan. Amen. O Hesus ko, pasayloa kami sa among mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, dad-a ang kalag sa purgatorio ngadto sa langit, ilabi na gayud katong nakinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikatulong misteryo sa kalipay, mao ang pagkatao sa Anak sa Dios sa kamalig sa Belen. Amahan namo nga naa ka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot kanamo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlawa, ug pasayloa kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug ayaw itugot nga mahulog kami sa panulay, hinunoa luwasa kami sa daotan. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami nga mga makasasala, karon ug sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami nga mga makasasala, karon ug sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami nga mga makasasala, karon ug sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami nga mga makasasala, Karon ug sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami nga mga makasasala, karon ug sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami nga mga makasasala, karon ug sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami nga mga makasasala, karon ug sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami nga mga makasasala, karon ug sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami nga mga makasasala, karon ug sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon ug sa mga katuigan nga tanan. Amen. O Hesus ko, pasayloa kami sa among mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, dad-a ang kalag ngadto sa purgatorio, ngadto sa langit. Ilabi na gayud kadtong nagkinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaupat nga misteryo sa kalipay mao ang paghalad sa Diyosnong Bata didto sa simbahan sa Jerusalem. Amahan namo nga naa ka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot kanamo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlawa, ug pasayloa kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug ayaw itugot nga mahulog kami sa panulay. Hinunoa luwasa kami sa daotan. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami nga mga makasasala, karon ug sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami nga mga makasasala, karon ug sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami nga mga makasasala, karon ug sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami nga mga makasasala, karon ug sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami nga mga makasasala, karon ug sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami nga mga makasasala, karon ug sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami nga mga makasasala, karon ug sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami nga mga makasasala, karon ug sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami nga mga makasasala, karon ug sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon sa gihapon ug sa mga katuigan nga tanan. Amen. O Hesus ko, pasayloa kami sa among mga sala, luwasa kami sa kalay sa impyerno, dad-a ang mga kalag sa purgatorio ngadto sa langit, ilabi na gayud kadtong nagkinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikalimang misteryo sa kalipay mao ang pagkawala sa Diyosnong Bata ug pagkakaplag sa simbahan sa taliwala sa mga makinaadmanon. Amahan namo nga naa ka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot kanamo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlawa, ug pasayloa kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug ayaw itugot nga mahulog kami sa panulay. Hinunua luwasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami nga mga makasasala, karon ug sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami nga mga makasasala, karon ug sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami nga mga makasasala, karon ug sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami nga mga makasasala, karon ug sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami nga mga makasasala, karon ug sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami nga mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami nga mga makasasala, karon ug sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, Ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kami nga mga makasasala, karon ug sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami nga mga makasasala, karon ug sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon sa gihapon ug sa makatuigan nga tanan. Amen. O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, dad-a ang mga kalag sa purgatorio ngadto sa langit, ilabi na gayud kadtong nagkinahanglan sa imong kaluoy. Maghimaya ka, Rayna. Maghimaya ka, Rayna, Inahan sa kaluoy. Kinabuhi, katam-is ug kalauman namo, maghimaya ka. Kanimo nagasangpit kaming mga hininglang mga anak ni Eva. Kanimo nangandoy kami, nagbakho ug naghilak niining walog sa mga luha. Daan among manlalaban, lingia kami ni anang mga mata mo nga maluluy-on. Ug tapos sa among paghingilin dinhi, ipakita namo si Jesus, ang bulahang bunga sa tiyan mo. O maghok, o maluluy-on, o matamis nga Birhen Maria. Litanya sa Birhen. Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Kristo, kaluy-i kami. Kristo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Kristo, kaluy-i kami. Kristo, kaluy-i kami. Kristo, patalinghugi kami. Kristo, patalinghugi kami. Dios Amahan sa kalangitan, kaluy-i kami. Dios Anak manunubos sa kalibutan, kaluy-i kami. Dios Espiritu Santo, kaluy-i kami. Santa Trinidad, usa ka Dios, kaluy-i kami. Santa Maria, iampo mo kami. Santa nga Inahan sa Dios, iampo mo kami. Labing santa sa tanang mga ulay, iampo mo kami. Inahan ni Kristo, iampo mo kami. Inahan sa grasya sa Dios, iampo mo kami. Inahan sa tim-os nga gugma, iampo mo kami. Inahan sa bug-os nga kaputli, iampo mo kami. Inahan sa way bugto nga kaulay, iampo mo kami. Inahan nga sa kadautan wala maduhig, iampo mo kami. Inahan nga angay higugmaon, iampo mo kami. Inahan nga katingalahan, iampo mo kami. Inahan nga maayong tambag, iampo mo kami. Inahan sa magbubuhat, iampo mo kami. Inahan sa manunubos, iampo mo kami. Inahan sa simbahan, iampo mo kami. Ulay nga sa kaalam walay ingon, iampo mo kami. Ulay nga gihatod namo, iampo mo kami. Ulay kansang mga kadayganan giawit namo, iampo mo kami. Ulay nga labing gamhanan, iampo mo kami. Ulay nga labing maluluy-on, iampo mo kami. Ulay nga labing matinumanon, iampo mo kami. Salamin sa kasantos, iampo mo kami. Tinubdan sa kinaadman, iampo mo kami. Hinungdan sa among kalipay, iampo mo kami. Kalis sa kinabuhing espirituhanon, iampo mo kami. Kalis sa kadungganan, iampo mo kami. Mabulokong kalis sa paghalad, iampo mo kami. Rosa nga dili matukib, iampo mo kami. Lantawan ni David, iampo mo kami. Lantawan nga garing, iampo mo kami. Balay nga bulawan, iampo mo kami. Arka sa kasabutan, iampo mo kami. Ganghaan sa langit, iampo mo kami. Bituon sa kabuntagon, iampo mo kami. Kaayo sa masakiton, iampo mo kami. Dalangpanan sa mga makasasala, iampo mo kami. Maglilipay sa mga naguol, iampo mo kami. Inahan sa mga Kristiyanos, iampo mo kami. Reyna sa mga anghel, iampo mo kami. Reyna sa mga propeta, iampo mo kami. Reyna sa mga apostol, iampo mo kami. Reyna sa mga martir, iampo mo kami. Reyna sa mga confessor, iampo mo kami. Reyna sa mga ulay, iampo mo kami. Reyna sa mga santos nga tanan, iampo mo kami. Reyna nga gipanamkon sa way sala nga panlundon, iampo mo kami. Reyna nga gidalangan ha sa langit, iampo mo kami. Reyna sa Santos Iyamot nga Rosaryo, iampo mo kami. Reyna sa pamilya, iampo mo kami. Rayna sa kalinaw, iampo mo kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, pasayloa kami, Ginoo. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, patalinghugi kami, Ginoo. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Iampo mo kami, Santa nga Inahan sa Dios, aron mahimo kaming angayan sa mga saad ni Kristo. Magampo kita. O Ginoong Dios, itugot kanamong imong mga alagad ang kanunayng kaayuhan sa lawas ug kalag ug tungod sa pangama si Santa Maria kanunayng ulay. Agaka kami latas sa mga kasakit niining kinabuhia hangtod moabot kami nganha sa kalipay nga way katapusan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang langitnong panabang magauban unta kanato sa kanunay. Amen. Pahulay nga dayon alang sa mga kalag sa mga matuohon pinaagi sa kaluoy sa Dios. Amen. Og ang pangalangin sa Dios nga makagagahom sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo, mukunsad dinhi kanato ug magpabilin hangtod sa kahangturan. Amen. My friends, don't forget to like, share, comment, and subscribe to this channel. And of course, please click the bell below para updated kayo sa mga latest video ko pa nga i-upload sooner or later. And my friends, please continue to pray the Holy Rosary every day. So, my friends, thank you so much and God bless you all. Bye! Ingat!